Hello guys, maayong adlaw guys, kanatong tanan guys, mga ka-listeners, ug maayong buntag. Karon guys, atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon, mga mata alang kanako. Iya karon sa gawas guys, naghubat ang sakyanan kay mulakaw, kay diop, way trabaho, magsori-soroy mi. Salamat kayo guys sa inyong pagkananayong pagpaminaw ng atong sugilanon guys. Mga mata alang kanako. Dito diri inita karon guys sa Saudi, Jeddah, Saudi Arabia. Init kayo. Kaya tig-init mong karon. Daghang kayong salamat guys sa inyong pagkananayong pagpaminaw ng atong drama. Mga mata alang kanako. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo. Og sayop na imong kiuna-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kanak mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Pusa kinala mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Ang sama ni mo sa pagpintal. Ang imong mga mata. Mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata alang kanako. With me in the silence of darkness, I want to show you secrets of life. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit kun hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata alang kanako. Tagsulat Ginny Rica Vidal. Direktor Alex Repulyo Lara. Music Trifon Morales. Recording Editor Ariel Mancao. Soundman Aminidel Liara Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miagi gihangi ni Frex si Leonardo nga iapil sa ilang art exhibit ang The Crying Lady niya apan wa mo sugot si Leonardo. Human silang pasulti, nagipangadto si Leonardo sa studio ni Angela ug samtang nakaduol sila sa studio sa luyo sa bahay, nabati nila ang tingog ni Lara nga naghilak. Ug sa pagsusi ni Angela, ang patay na si Esmeralda ang giyaw-yaw nini. Ano ang sumpay sa atong sugilanon. Mga mata alang kanako. Ayo. Ug kanunay ko na makita si Esmeralda sa akong panumduman. Karon nga nagpuyo na ko sa kangit-ngit. Ug gusto ko mahibaw. Kung unsa gid ang tinuod nga nahitabo ni Esmeralda. Kung tinuod pag siyang naghikog. Unsa? Mao ka na ang gusto ko mahibawan, Lara. Nasayod ka gyud nga naghikog siya. Milayat siya diha sa luyot tungod sa kaguol. Umanta niya sudya sa atong pagluid niya. Milayat siya nga way nakakita, Lara. Ayo. O kasi gusto mo palutawan na na imong gipanulti, ha? Ambot pa. Pero bisan kung mo na ka ng resulta sa pakisusis kapulisan. Gamiambak niya ng railing sa pangpag si Esmeralda pero sa ilawom sa ko kasing-kasing. Naapaghapon ang pangutana. Kung miambak ba ka siya o doon ay mitukmod niya. Leonardo? O dili ko ni mapugan sa pagsusi kung unsa gid ang tinuod nga nahitabo ni Esmeralda. Diya itong gabi na. Patay na siya.
Nagmalinaw na siya sa nahimutangan karon. Wa siya magmalinawon, ma'am. Tungod kay naghikog siya. Kana kung tinuod nga naghikog siya. Ay, kung magdili ka mo apil sa mo pa nagsulti? Wa kay labot na mo. May labot siya kay ako siyang nurse, Lara. Angela, manood na ta sa studio. Paggunita ko si mga abaga. Oh, sir. Hinay ha. Bullshit. Lara, Sorry, tita. Nakalitan ko sa kong pagsod. okay lang. Tuod, unsa may nahitabo ninyo sa luyo? Aha. Naglalis naman sa kuno kamo si Leonardo. Tita. Una ko mahibaw ko ng sahon ko sa pagdaha si Leo. Marag gusto na gid siya mo palayo na ko, tita. Ug ngano nakasulti ka man ni Ana, ha, Lara? Tungod kay dili na gani siya ganang magpaduol pa na ako. Ganang Angela na lang ang iyang gusto ikauban kanon ay. Basta kinahanglang mahanaw na kana si Angela, tita. Sama kang Esmeralda. Tita, unsa ka na yung magipanalti? Nga nang nakiskot ka ni Esmeralda, ha? Lara, nahibaw ko sa mga panghitabo sa unang panahon. Tita, Usa ko sa mabasol sa namatay nga Esmeralda. Tungod kay wa ko makabadlong ninyo ni Leonardo sa inyong pagbudhi kaniya. tita, Wa ko matuman ang ako gisaad sa iyang inahan sa dayon niyang kamatay. Nga timanon ko si Esmeralda. Panggaon o padakon nga mahadlokon sa Diyos. desisyon ni Esmeralda nga maghikog siya. Pero kita ang nagtukmod niya aron buhaton kini. Tita, mahibo ba? Di na lang ta magpadasa atong konsensya. Patay na siya. Ug ang mga patay, angay lang adto na sa mga patay. Ug kita mga buhi kinahanglang mapadayon ta sa unahan. Lara, nahibaw ko nga naglagot ka ni Angela. Pero hangyo lang. Ayaw na lang kubta ang gusto ni Leonardo nga ikauban kanunay ang iyang nurse. Tita Minerva, Kinasing-kasing ko kanang hangyo kanimo, Lara. wa ka na break gusto. Nga ako ikauban kanunay ni Leo. Dako na si Leonardo. Gusto na siya sa pangidaron. Ug may katungod na siyang muhukom sa gusto niyang buhaton sa iyang kinabuhi. Nara sa mga tubangan ang duha to kapinintal, Sir Leo. Unsay kasulti nimo niini? Dasig ang mga kolor. Ug ang buwit. Di ko makabasa pero... Abstract painting ang imong nakita, Angela. Ha? Dili mo siya masabot. Pero ang importante kung unsay imong gibati samtang nagtanaw ka sa duha ka pinintal. Ang una na itong gipintal, kung akong tanawon kay Kay unsa? mag-uul ko nga magtanaw. Ang ikaduha. Dasig ang kolor. Og malipayon akong kasing-kasing nga nagtanaw niya, Sir Leo. Okay. Pagkuha og pinakagamay nga brush. Ug butangi kinig pintal. Okay, sir. Kinahanglan nga ako nang mabutangan og akong signature ang akong duha ka mga pinintal. Kay ipakuha ko na kini kang Frex karong hapon. Excited ako nga makita sa katapusang pinintal ni Leo. Oh, uy. Si Lara man na sa loon.
Sa may swing? Kinahanglang mahanaw si Angela. Sama kang Esmeralda. Lara? Oh, Frex, Klaro kayo nga, ilaw ang imong ginahuna din sa swing. Ug, nahubag ang imong nga mata. Naghila ka? Frex, bisan kamay. Wa na ko'y nauyunan sa mga lihok o sunoltihan ni Leo. Nausab na gyud siya. Natural nga mausab siya. Sipirado na siya, Lara. Buta na siya. Kung buta man siya, dili na unta siya angay pang maghuna-huna sa mongsa ni Esmeralda. Ang iyang kaugalingon na lang untang iyang gihuna-huna. Wala tayo mahimo na. Kinahanglang mawa ka na si Angela din. Oh, unsa? Kinahanglang mawagtang ka na si Angela sa kinabuhi ni Leo. Lara, ayaw kabalaka. Itugyan ako ang tanan. Ganang iya ka man? Oh, tuod. Magkuha ko sa duha ka pininta ni Leo. Para ako na ning ma-arrange sa among exhibit. Ug mabutangan akong presyo. Angela? Na ba si Leo sa iyang kwarto? Oh, naa. May tuyo ka? Oo, may tuyo ko niya. Naibaw ko. Naanang duha ka pinintal, oh. Ako na nang giandam. Nara sa stand, oh. Uy, tinabunan naman din eh. Mo na isugo ni Sir Leo. Unya na nimo makita kung madana nimo sa studio. Okay. Daghan naman day kag obligasyon ni Leo. Mura naman sa day ka niyag personal nga sekretary. Ako siyang agawon. Busa, tumanon ko gid ang bisan unsa nga gusto niya. Tuod Angela. Unsa mga adlaw imong day off? Ano nang utana man ka? Doon na kay plano nako. Ha? Angela, kaprang ka ba mong manulti? Makurap man sa tanim mo. Natural man ng tingali nga mahibaw gyud ko nga doon na kay plano nako. Kay nangutana ka gud sa kong day off. Lain sad kaayo kung suguon ko nimo sa kong day off, di ba? Bright man day ka. Simple na ko kunahuna, Sir Frex. Maayong mo bag, dili ka na lang mo tawag na kong sir? Frex na lang. Kay, di mo ko maestro. Kinahanglang mag-sir ko nimo. Kay maunay mupahinomdom nako. Nga lahi ka, lahi ko. Wow. Doon na dyan kay katubag sa tanan akong isulti da. Mas angayan ka magkabugada. Anay mong sultihan, Angela. Oh, wala ba kay laing tuyo nako, sir? Ako na nang ihatod ang duha ka paintings ni Sir Leos imong sakit. No. Ako na ibalag mong kargaan na. Malingaw hindi ko mag-isulti ni mo, Angela. Kung wala kay laing tuyo nako, Sir Frex, at imanon ko unang akong pasyente. Idlas bayhana na. Magkapa-challenge ang batasan. Nahagit mo naman kuning Angela. Sir Leo? Sir... Oh! Ay, nakaligo ka na di ay? Huwag nakailis na ko. Kinahanglan mag-ilis ka. Kaya ito ta mga on sa gawas. Ha? Mga on sa gawas? Oo. Pero gusto ko nga kita lang duha. O siyempre, ikaw ang mo drive. Okay, sige. Ay, tuod sir, naa si Sir Frex. Iatubang ko niya. Frex, kumusta na ang art exhibit nato? Karong sunod Sabado na, ang atong opening, Brad. O kinahanglan tuwa ka na higayon na? No, dili na kumutambong sa atong art exhibit. Pero, anong di naman? Ako na itugyan nimo ang tanan. Nana ang presyo anang duha na ako kapinintal diya sa canvas. O ikaw na ang bahala nga mupa-frame ni ana. Iada lang ang expenses. Okay,
Ako na bahala na. So, why yun diha ang The Crying Lady? Kalimti ang maong pinintal, Frex. Ako kining personal nga koleksyon. Okay. Atay pa. Kabante kung nakailis mo na ka. Mulakaw ka? Oh, panglagaw kami si Angela. Pangaon mi sa gawas. Unsa to? Adto mo mga on sa gawas, Leo? Ako di ay. Unsa naman lang ko? Pabilin ra ko din sabay. Pwede ka mo kuyog na mo. Basta, dili ka makiglalis na ko. Okay. Asa man ta mga on? Sa among kananan sa una ni Esmeralda. Sa Red Lady Restaurant. No! Kung dili ka ganahan, ayaw pag-uban. Angela, dali na. Uban ni brother. Sure ka, Frex? Oh. Dara. Uban ta nila. Okay. Mag-ilis lang ko. Muna na namin ninyo si Angela. Angela, dali na. Ayaw ra gud una, Leo. Unsa naman sa Blara? Lain na ba sa nang reklamo? Unsa magipapil na ko niing baya, ha? Ikaw ang akong uyab. Ang akong pangasuunon kung makakita na ko. Unya? Nganong dili man kitang magkuyog? Tungod kay mas gusto kong ikauban si Angela. Mas gusto kong siya ang akong ikasulti. Leo! Sobra na ning imo pag-insulto nako, Leo. Sobra na Dili gid ni insulto, Lara. Akong nurse si Angela. Busa angay lang nga ako siyang kauban pirmi. Aron kung atakihon ko sa akong depresyon, nahibaw na siya kung unsa iyang buhaton. Nakasabot ka? Aron lang kasakay na ko, Lara. Unsa? Angela, dali na. Tawagan si Mama. Ako siyang iuban. Maayo ka man di ay kaayo nga mo drive, Angela. Naanad ako ini sa gawas pa ko magtrabaho, ma'am. Layo kayong ospital nga akong gitrabahoan. Mao nga kinahanglang mag-autogit ko aron dili ko malate. Ma, sa Red Lady Restaurant mga on. Ha? Nga naman, Nahibaw Leo. ka na kung ngano. Gusto ko mukaon sa paborito namang pagkaon ni Esmeralda, ma. Leo, sakitan ka lang ining imong gibuhat. Nasayop ka, ma. Gibati na ko ang kaluag sa kong dughan sa kong gibuhat karon nga pagbanahon ni Esmeralda sa akong kinabuhi. Leo, Pasagdilaon ako nini akong gibuhat, ma. Doon na lang ko'y gustong subayon sa kagahapon. Leo. Sige, ikaw ang mahibaw. Ang importante na lang nako mao nga gaani sa imong dughan ug dili ka masakitan ini. Kana lang. Ayaw ka bala ka, ma. Makaayon ni nako namong duhan ni Lara. Aha. Kinahanglan mo balik sab si Lara sa among kagahapon, ma. Gibuisit na gyud kog maayo, Frex. Relax lang na unsam ka, eh. Nag-surrender. Ganahan mo dito kaha kaniya nga, mao imong mabana. So, antusa ang iyang lahi na kiniiyak ron. Wa ba ka na siya mabuang tungod siya pagka-aksidente, no? Kay wa man sab siya mahinumduman. Mao nga sabta na lang siya. Pero musurok yun ang akong dugo nga maghuna-huna nga si Angela ang paborito niyang iuban-uban. Ikaw ba? Uragaan na lang kung nga nurse niya si Angela. Ug angay lang nga naa siya uban siyang nurse sa tanang higayon. Pero ako'y kumpiyansa ni anang Angela. Unsaon naman lang kung iyang ilugon kay kanako si Leo, ha? Sama sa pag-ilog ni Monelio, gikan kang Esmeralda. Mahimo ba, Frex? Ayaw kong pahinumdumi ni Atong Esmeralda. Utro ka sabda. Relax lang, Lara, relax. Kinahanglang mo relax ka. Kay adto ta mangaon karon sa paboritong kaananan ni Esmeralda Leonardo. Ay, panuway! Panuway! Ang patay alang namang untas mga patay, pero nganong nahasol man ko ni Esmeralda. Dito pa dining mo kan anan, Sir Leo. Usab ka na ang gisulti ni Esmeralda sa una na ko nga Dania didi.
Oh, Lelio, mag-order na ta. Ni Anami? Hindi mausap ng mga restaurant. May nausap lang sa mga dekorasyon. Mag-order na ta? Ako na mag-order, Lara. Aha. Gusto ko nga makatilaw si Angela sa paboritong pagkaon ni Esmeralda. Naibaw na ko karon sa imong tumong ni ining tanan. Ning gibuhat mo karon ngayon. Laro na kaayo. Nga gusto nimong himong Esmeraldas Angela. Og tingali, gusto sab nimo siyang ipulis akong dapit. Dili la tinuod, ma'am. Hilom! Lara, unsa ba? Ayaw pag-skandalo din eh. Lara, kalma lang. Kitang tanan adunay gihambin nga pagbati alang sa namatay nga Esmeralda. Ug dili nato kini kalikayan. Why sa si Angela ni mo, Lara? Dili ni mo siya angay nga singkahan ug iapil sa imo mga pagduda. Nga way basihanan. Ug kung dili ka mahimuot sa itong panag-uban karon, mahimo nga mubalhin mo laing lamisa si Frex. Okay? Sorry. Okay. Mag-order na ko. Angela, tawag ang waiter. Unsay ikasulti nimo sa pagkaon din ni Angela? Kuan. Wa pa man di ay mausab ang ilang linutuan din eh. Bitaw, ang ilang coffee mao gyapon. Di ba, Lara? Lara, maayo tingali nga hulungon na nimo ang imo mga pagantos. Og unsay pito may pasabot halayo? Mahimo man nga mubakasyon ka, ug unya. Mabalik ka na lang kung makakita na ko. Leonardo, Sorry ha. Sorry kung nasakitan ka nini akong gibuhat ron. Pero wala ko'y gustong buhaton aron mabisi ang akong hunahuna. Og dili ko makahunahon nagdaotan. Tungod kay butan ako. Ang paghunahuna lang ni Esmeralda ang mahimo na kong tutukan sa paghunahuna karon. Og dili ka angay nga mangigi niya. Kay patay na si Esmeralda. Pay tingali nga mamauli na ka. Ay, nana, sir. Ako lang nahapnik ang imong higdaanan. Sige na, higda na. Unsay naong ni Lara kaganina, Angela? Ha? Sadyang nangaunta. Unsay nakita mo sa lihok ug naong ni Lara? Wa si mahimutang, Sir Leo. Huwag na siya mukhaon sa gipang order ni mo nga. Klaro kayong paborito ni Esmeralda. Mao ba? Unsa pa? Nagsigisiyag tanaw ni mo, ug nako. Nangigi siya nimo unsa no? Sobra nga pangigi, sir. Klaro kaayo nga, katukon mo, nagkinsa na ko kanina, pero hindi lang siya makahimo. Sir Leo, anong nakahimo man kainin ni Ma'am Lara? Tungod kay Tungod kay unsa? nagpasol ko kung anong nagpatintal ko niya. Ha? Gitintal ko niya. Dagan sa buhaton sa una nga dili ko makabantay. Nga nalimtan na din ako si Esmeralda. What's up? Mahimong mangutana, Sir Leo. Personal nga pangutana. Unsa man kana? Unsa man tinupad nga gipati mo alam ni Esmeralda? Ha? Sorry nga. Personal rakit kaalam akong pangutana ni mo, Sir Leo. Tubagon ko na, Angela. Ha? Mahal ko si Esmeralda. Mao ba? Sa batanon kong edad, ipati ko talaga sa ungguman ni Esmeralda. Gugma nga dunay respeto. Ug isaaran ko siya nga siya gyud ang akong pakaslan kung mahingkod na mi sa edad. Unya? Apan nagkupa ang tanan.
sa diyang miabot sa akong kinabuhi si Lara. Lahi si Lara kang Esmeralda. Siya ang una kong experience sa babae. Lara, Layo, Lara, ganahan ba kay kunin mo? nasa kwarto si Esmeralda. Paulit na. Tuo man ka. Uyab na payat ha. Kimingaw ba kay kunin mo ito? At ito sa guest room na. Dali. Lara. Wala akong mabalibari si Lara niya ito kayo na. O, nauspan pagkanto sa makadaghang higayon. Mao ba? So, sila ra gid ay ang nangilog. Yes. Ug tungod kay dili man ko magkahilabot sa pagkababae ni Esmeralda. Tungod sa kung saan nga irespeto siya o nga dadon ako siya sa altas kami niyo nga limpyo. Dito na ko ipahimungot kang Lara ang kakog sa batanon kong unod. Ginoo ko. Bisan na si Esmeralda. Daghan og buhaton si Lara nga makalukar me. Sa laktod, siya ang mida sa among tago nga relasyon. Apan sa nakadugay na, nagkaposisib na si Lara. Maayos siya mangitag paagi nga makalukar me. Magdisko me. Mag-inom. Hangtod nga, nalulong ko sa kalipay sa kawas. Nga dili na kauban si Esmeralda. Hangtod na nalimtan ko siya na magpaabot kanunay na ako sa bahay. Kaluoy day niya, no? Buutan kay si Esmeralda, Angela. Buutan kayo. Huwag karoon ko pa ka na mahula-hulay. Nga usan ako kabuta. Pagsa. Lara, Rex, mupaulit na ko silang layo. yun na. Ibra tumutan ako nasa ka. Inalangod nga, gisapot ka mong ipauli ka sa inyo. Di yun ko mahimot nga maghuna-huna sa mga panghitabo karon, Rex. Lara, ay mo ba? Dili ka mo gulong naula ibutang kung kauban ta. Pero di mahimong ibaliwa ko ni. Nainsulto na kong maayo ni Angela. Bisan sa atubangan ni Tita Minerva, ipakita na gud ni Leo nga importante niya ang maong nurse. Wa, nalagi kay mahimo, ana. Naana na. Sakay-sakay na lagi sa tripping nga liyo. Pagpaabot na lang nga makuha na ko si Angela. O kano sa man ani mabuhaton? Timing, Lara. Nagkinahanglan kong timing. Nagmasol ko sa akong pagpasakit ni Esmeralda sa buhay pa si Angela. Kung gusto ko mangahit pa sa ilo niya. Sa imong gibuhat karon, sir. Dako ukay kayo nan. Mamuluag ang imong dughan. Kaya miangkon ka naman sa imong tayo. Mga gusto kong buhion si Esmeralda diya ni Bo Angela. Unsa? O unsay po pang ipasabot, sir? Kung may mabuhat kung maayo ni mo, ingon sa muluag ang akong dugan. Kung ingon sa makuhaan ang akong kahasok sa kamatayon ni Esmeralda. Leo. Pero, sa ako nang giingon, kinahanglan matugkad ko ang nasa nahulaw kasing-kasing ni Esmeralda ni atong panahon na. Tungod kay, dili ko makatuo nga maghikog siya. Kung ano nakasulti ka man, anak, Sir Leo? Tungod kay Diyos nung nagkababae si Esmeralda. O siya mismo, mahadlokon sa Diyos. Nga, mao nga imposible kay maghikog siya. Unsa? Nagtuo ko nga dunay nagpaluyo sa kamatayon ni Esmeralda. With me in the silence of darkness. Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa laing sumpay nining atong sugilanon.
Mga mata, alang kanako. Gisulat kini sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trifon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Lacorda. Dalit ka na to sa RNN Drama.